Ginoo sa imong pagsakripisyo diri kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagmahal nga walay pagkabag-o. Bisan kami makakasala ning kalibutan na imong gihapon ming gipangga ug imong ming gipabarog sa among pagkadagma. Walay sama ang imong gugma, walay makatupong sa tanang kayong gipakita. Bisan pirmi ka namong napasakitan imbis kalagot ug gibalos imong gihatag, pero imong ipaubos imong pagka-Dios ug kaluwasan imong gihatag sa mga katawan ug aron ikaw lang simbahon ug hibuan ang tibuok kalibutan makabaton sa grasya sa kaluwasan nga walay bayad. Sa mutuog mo dawat sa Ginoong Dios amahan nga mao si Ginoong Hesukristo. Nagpalansang ka para kanila ug kanako para ang among kasalanan mapala ug imong minaming gipasaylo. Pagkamaayo jud atong Ginoo dapat kita unta ang ilansang, pero siya ang ning ako para na ay kapasayloan ang tanang mga tawo. Una-una ang naapirmi ang Ginoo sa mga panghitabo karon gisulayan nata kung asa dapit atong pagtuo kung makahinumdum bata sa atong Ginoo. Salamat Ginoo sa pagproteksyon kanamo bisan ang mga katawhan bisina sa kalibutan nun wala min